Yo, what's up, maing pagpamayo sa inyo diya tanan. Kini nga video i-address na ko sa inyo hang pahibalo na ko sa inyo hang kini nga video walay pulos pero salamat yapon sa pagtan-aw kay kini nga video pahibaloon ra tamo nga mao ni ang last nga video karong adlaw kay para mobalik na ta sa routine gyud nga tinud kay ngunani mo gud ni karon ko mag-video, daily vlogs man, di ba? Karon ko mag-video, buntag, or unsa ba, basta karong adlaw. Tapos ma-post na siya ugma. Which is, naglisod na kog adjust kay naadlaw-adlaw na. Parehaning karon ikaw, karon nag-video ko. Og mag-video ko ron, unsaon, wa na ko yung oras mag-edit. Mo ning karon, i-post na ko ning raw nga video. Then, mag-vlog ko karon nga adlaw. I-edit na ko paggabitan, i-post na ko ugma. Balik na ta sa routine. Let's go. Namaro to, salamat. Sa mga taga Cebu, sorry kayo kung nasundan og mga ngunani nga video nga to ang video. Okay. Pero tibay jud talaga awa ni unya. Ugma. Tanawa lang mga ugma, di tibay kayo. Let's go.